Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Ngunit at lumamig pagmamahal. Narato na si Faust nga gingon sa kusinuko. May 2 ka taon na paso-paso sa kawas. Dahil babae may kawas. Nagkaya siya glampin. Kung mo ka na, tinuod kita eh. Naadyang akong anak. Okay. Igo na nagasiguro ko. Nga tinuod ang gitahos kong tao. Mubiyan ako ng lapita. Hain naman is Andrew. Wa pa man siya mapalik. Nagkuha na ka na siya kwarta. Alex, Oh, Jessa. Anong nagawas magkas kwarto? Mahimo bag adto lang ka magpaabot dito sa sunod nga mahitabo. Alex, mahangyo lang unta ko. Mauban ko kung inyo nang lukaton si JR. Usa? Uy, Jessa. Mamiligro imong anak kung muuban ka. Basin ko dunay dili may mahitabo sa mong paglukat sa bata. Pero gusto ko masiguro nga buhi ang akong anak, Alex. Buhi ang bata, Jessa. Nausa man ka. Relax lang, good. Ato na lang paabuton sa Andrew. May mabakangyoon lang ni mo si Andrew. Nga ani lang nako ang akong anak. Nga di lang niya ipalayo na ako. Jessa, ayaw una na gunaw na ah. Ang importante karon nga malukat ang bata. Kana lang una. Unya na tamuhangyo ni Andrew kung ni anas ato makamot ang bata. Mira, nakawidro na kong tulog kami. Dako rin napahag sa kunikosyo. Pero kailangan akong bayaran ng akong anak. Alex, lutoon tikas ka galingon mo mantika. Sama siya mong gibuhat na ko karon. Alex, gabiin na. Pero wapagin si Andrew. Tigalig-dili na siya mo balik. Mubalik siya, Jessa. Dili mahimo nga dili siya mutabang nako sa paglukat ni JR. Unsa? Nakaila ko ni Andrew. Mutuman yun siya siyang saad. Mao ba? Suod gid kayo mong duha. Ako nakalawas siyang kinabuhi sa diyang mga sundao pa kami, Jessa. Sa diyang may giko-enkwentro ming mga rebelde. Mao ba? Pusa, mubalik siya din eh. Kana ang ipaniguro ko. Ang kidnapper na sa tingali ka nang nanawag, Alex. Ako na mo ito baga. Maayo kay niya ka na, Andrew. Hello. Andam ng tulog kami dyan. Asa ta mag-abot uban sa bata. Relax lang. Muabot na kita niya nagbahina. Pero, okay ka? Higala ka lang ni Alex. Pero nagkabot ka nga magkatabang sa suot mo higala. Ayaw na pagdagang istorya. Niya ng kwarta. Kinahanglang maniguro una ko. Ngawa kay laang nagiandam para nako. Ang bata. Gusto na ko makita ang bata. Busa, magkita ta. Sa Fuente Osmeña. Oops! Alkansi ko na. Iyo man kong ideol sa mga pulis na. Usay pagtuon mo na ako. Bugo! Hoy! Ako ang kidnapper. Busa ako ang magbuot kung asa ta magkita. Nakapati ka. Adto ta magkita sa plaza. Ilawom sa Marcelo Fernan Bridge. Sa duwaanan sa mga bata.
Maabuta dito akong tawag. Ugma sa alas 4 sa buntag. Mag-jogging dito ug ang bata. Pero ayaw gyud pagpakabuang sa pag-report ni Ines kapulisan. Kay mamatay ang bata diha-diha. Okay. Alas 4. Kinahanglang makita na kanako nga tuwa dito da ang bag. O ikaw lang ang gusto kong makita dito o guway lain. Bye. Andrew, usay ang kisulti ha? Asa na to? Makuha ang bata. Andro, usay gisultis kidnapper ha? Ato may magkita sila sa Marcelo Fernandez. O sa buntag, kinahanglan ako lang ay makita dito. May daang bag sa kwarta. Muban ko. Kung gusto ka ba magkakita sa mong anak, kinahanglan magpaabot ka lang din eh. Taas pa ang oras. Andro, may 3 ka milyon ka ba na inda karon? Oh, tuwasan ko sa kinan. Ako nagkuhaon. Alex, may antag walay daw tang mahitabo ugma. Mas linaw ang paglukat sa bata kung anhi ka na sa bahay, Chesa. Unya, dili ka na magpatabang si mong mga higalang pulis. Dini ka lang. Kaya tawag ko na ko sila. Magkuha na kita mo sa JR ugma. Pero, kinahanglang magpakiluoy ko ni Andrew. Ako na lang mo atiban sa akong anak. Kinuong ba ka nga may taas yung 3 ka milyon? Hindi yung tos pintana, Sandro. Naa siya suot siyang sakyanan. May kikuha siyang bag. May balik siya sakay siyang sakyanan. Naglingkod na lang siya sa tubangan siya sa sakyanan. Ugma, magulitan ko rin ang akong anak. Unang higin nga makita ko ang akong anak. Unang higin nga makakita ko sa akong anak. Ug nini pang sitwasyon na. Kung kinahanglan ako pa siyang lukaton. Pero kinahanglan ako ni buhaton. Kinahanglan magtuo si Alex nga ako mahibaw. Nga siya nagpakita ng GR. Aron ako lukaton. Mag-ampikos ko magrihok. Dadun ko na sa sunod ang kwarta. Mas may pagmoinom. Ma, may mo bag ipisan sab ko ni mo anang bino? Uy, taon sa ka? Maghubog ka nga karon ra bang kaadlawon Lucatons Junior? Tingaling maproblema na inon sila nimo kung mahubog ka na. Mabisag kamay lang. Naglain na akong kabuhi, ma. Mula kong nahadlok sa mahitabo, ma. Ayaw ka hadlok. Maoy huna-huna nga malukat na si Junior. Uy, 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 uy. Huy, naunsa ka? Giyarok manggoda ni mo botilya. Naunsa ba ning bayada? Basag din ang una ko, ma. Kinahanglan mo relax ka. Andrew, Di ka lang ibabala ka sa may tabog mo. Niyan ang kwarta nga makaluwas sa mong anak. Pusa, relax lang. Andrew, mahimong mohangyo. Unsa ka lang. Kung makuha na si JR, mahimo bag ako lang ang motima niya. Kung asa ni mo siya ibutang, dada ako. Unsa? Unsa? Please, Andrew. Nayabag ka, Jisa. Piyaan ko nimo din eh. Maulang ka na ang paaging ikauban ko nga akong anak, ma. Ako mo'y motima niya. Pangutan na ba na mo? Kung musugot pa siya gusto mong mahitabo, Jisa. Sige,
Mupahuayon ako. Hoy, Jisa. Ay, cute pagpakabuang sa paghangyo sa imong bana nga muuban ka ni JR. Kung asa siya ibutang anang Andro, ha? Kay na, makulatahan na sab ka ng kalaki mo. Pero ma, dili sab ko mahimutang kung tuan niya ang bata. Kunya ni ako din he, magsigig huna-huna niya. Ay, basta. Ay, nag-ihangyo sa imong bana. Kung di ka gustong masakitan na sad. Jessa? Ah, tuan na. Ay, Sandro, ha? Tuwa sa guest room dong. Nagdasa bag nga itom. Nakakita mo mo sa kwarta nga suot sa bag nga ito, ma? Wa man yablihing bag dong. Nga naman day, Alex. Nagduda ka? Nga dili tinuod nga nagdasyag 3 ka milyon? Kinahanglang maniguro lang. Diyaw na mo. Mapaim na po ko. Husto na. Kapoy kay paminaw ninyo ni Alex nga mag-away, uy. Busa ayan na pag-inom. Doon na lang ang oras nga lukaton si Junior. Dili mahimo nga maghubog ka. So lang. Ayaw kay nagmata pa ka. Mauna ba na ang bag nga gisudlan sa 3 ka milyon? Oh. Nga naman day, Alex. Nagduda kang waisol nga kwarta ka ng bag? Oh, naniguro lang. Kay gimingaw na kay ko sa bata. Ug di mahimo nga dili siya malukat ugma. Kay tingali ko siya daw buhaton sa mga salbayes nga magkidnapin ni JR. Okay. Ipakita ko ni mo ang suot sa bag. Ano? Tanaw ang suot sa bag. Tsakang kwarta to ka. 3 ka milyon ka ng tanan, Alex. O bang hinaot lang ta. Gawa dali ang problema nga maubot sa bata. May mabag matuog ko bisa gamay lang. Okay. Sige. Mugawas na ko. Pahuway na, Andrew. Kadagas kwartas bag. Klaro kayo. 3 ka milyon yun eh. Ug ako na ning makunitan upa. Mabayaran ko na ang tanan kong utang upa. Ug makalikay na ko sa hulga ni Emilio ug ni Mr. Fernandez. Kadlaw na. Oh, alas 3 kadlaw na. Oh, wala din sa kwarto si Alex. Magawas ko. Basig maliit si Andrew sa paglakaw. Pumasok ko ang mga kidnapper. Kasayo ba naman nagbata? Nagmata ka na di ay? Huwag naka-jogging pants ka na. Mag-jogging na ko. Ano ba kuhangin mo anak? Gusto kag kape? Kutawan taon na kag kape. Ayaw. Ayaw ko ati man ha. Dili ko gusto mahuyang sa akong mga hukom. Sige, diyan ka na. May pagkahait og tila kining tawana. Pero dili mahimong mangaway ko niya. Naa siya mga kamot karon ng kaluwasan sa akong anak. Todd, ina si Alex yung binakon ako. Dili may maliit ko sa mong sabot sa mga kidnapper. Kinuo ko. Tabangin taon siya. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!